morning sa tanan. Palakpakan sa nato ang presensya sa Ginoo karong buntaga. Kanang kusog nga para sa Ginoo. Hallelujah. Salamat band. Thank you kaayo. Nindot kaayo nga naata sa balay sa Dios. Amen. Sige lingi asa daw na imuhang tapad. Pikas pod lingi a. O di ba? Gwapa o gwapo. Amen. So, I know, dili ta maglangan karong buntaga kay we have so much to receive from the Lord. Ready na ba ka? Kung ready ka, manindog tang tanan. And open your Bible sa Mark chapter 12, verse 29 to 30. Marcos, no, in the Gospel of Mark, kapitulo 12, versikulo 29 ngadto sa 30. 29 to 30. Naana ba, are you there? Salamat kay Naiduha. Naana ba mo yung mga Bible dala? Salamat sa Ginoo, no? Mo anhita dinhi dalhon gid nato ang mga Bibles. Mark chapter 12 verse 29 to 30. Please read with me. Kung wala mo Bible dala, pwede po i-flash screen. Ang pulong sa Ginoo atong basahon. Let's read. Go. Jesus replied, "The most important commandment is this. Listen, O Israel." Or ato ning ilisan, listen, O happy church. Ilisi mo ngalan. Listen, Roxanne. Pamati karong buntaga. The Lord our God is one and only Lord. And you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind, and with all your strength. Let's pray. Our loving and gracious Heavenly Father, we thank you, Lord. Walay laing Diyos, walay laing ngalan, walay laing hari, walay laing gamhanan kung dili ikaw. Ug ikaw ang among gianhi, ug ikaw ania karong buntaga, Ginoo. Salamat sa imong presensya nga nagkigkauban ka namo. Salamat sa imong pulong nga makigstorya, Lord, that will speak in our hearts, Lord God, nining buntaga. Salamat, Ginoo, nga sa dihang among ikiling ang amo ang mga igdulungog, ang amo ang mga dalunggan, Ginoo, mahimo kini nga makasalud, Lord God, sa pinakaunod sa imong pulong karon. Let your word, Ginoo, mahimong buhi sa dihang amo ning dawato na ami pinadayag. We will have a revelation from your word. Holy Spirit, Lord, ikaw ang magatudlo, ikaw ang makigistorya kanamo karong buntaga, Lord God. Lord, salamat among gi-entrust kanimo kani nga panahon. Ginoo, ikaw, Lord God, ang Dios nga buhi ani ang nining dapita nga makigistorya namo. We just lift up to you everything in our hearts and our minds in Jesus name. Amen. Amen. Malingkod ta mga igsoon. Salamat sa Ginoo for the privilege nga makigisulti na pod karong buntaga even sa ato ang mga naa sa online, no? Buntag karon pero unyang hapon ang broadcast ani ato ang ato ang service, no? This is our first service and usa ko sa mga online viewer kung naa ko sa Cagayan de Oro, it's very especially, no, nga importante kaayo kung naa ka sa online nga imuhang i-focus ang imong attention. Og kita pod nga naa dinhi, naa sa on-site atong i-focus ang atong attention, dili nato tugutan nga naay makadisturbo nato kay atong dawaton importante kaayo karong buntaga. Amen? Amen. So maghisgot ko karong buntaga about loving God. Ang tanan mo ingon paghigugma sa Ginoo. Or sa in English pa, loving God. Okay. No, sa dihang gingnan ko ni Pastora, it is your time to preach. Ang ikaw ang naakay privilege, no, naakay kanang ikaw ang mangayo sa Ginoo gud sa ang speak, no, karong buntagi. And before pa gani nagsurya si Pastora, ang Holy Spirit nag-ingon na siya nako kay si Pastora mo kuha na siya namo mga network pastors that ikaw ang wali naagi na sa mga kung karon ang Sunday na sa mga Tuesday, mga Wednesday. But before pa nga mga days nga nag-speak si Pastor, nag-ingon si Pastor, nag-message siya nako. Ang Holy Spirit nag-speak na sa akong heart about this word. No, sa dihang
every day sa among office na naami ka na betang kanang mag-pray me before me muadto sa work. And we will recite the chapter Psalms 91. It strikes me ang word bitaw katong dapit sa unsa to nga verse sa Psalm 91 na niingon dito, because He loves me. Kana bitaw nga word ning strike gid sa akong heart. Because He loves me, ingon ang Ginoo, I will rescue him. I will deliver him, for he acknowledges my name. He will call on me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will honor him and I will honor him, and with long life I will satisfy him and show him my salvation. In gikan ana nga mga promises nindot kayo no? Pero naay word nga ning strike nimo kanang because He loves me. Kanang word nga ning ingon sa akong heart nga tungod kay nahigugma siya nako. Nabay nahigugma sa Ginoo dire? Hindindot kayo nga kitang tanan, yes, we boast about the love of God. Kinsa may wala nakabalo sa gugma sa Ginoo, naata diri tungod sa gugma sa Ginoo. Di ba? And we always say about the love of God, we always give testimony about the love of God, unsa ang gugma sa Ginoo, unsa gibuhat sa gugma sa Ginoo sa atong kinabuhi. But I believe, Happy Church karong buntaga, gusto pud sa Ginoo nga mahimo pud ta nga makasulti that we love the Lord. Makapanghambog pud ta sa atong paghigugma dinha sa Ginoo. Gusto ba kana? Nga mahimo kita nga mahimong iglesia nga makaingon kini nga iglesia na higugma ni sa Ginoo. And because He loves me, we can claim the promises of God sa iyang pulong. So karong buntaga mga igsoon, there is no question about the love of God. Walay question, no? Dili ta makapangutana sa gugma sa Ginoo sa unsa ang paghigugma sa Ginoo nato, because the love of God is just perfect. Ang tanan maingon perfect. Perfect gani, 100%, dili 99.9 para sa alcohol. But 100% ang gugma sa Ginoo is perfect. Nothing could we ever do, no? Wala tay nothing could we have ever done nga makapagamay, makapadecrease sa gugma sa Ginoo. And nothing will we ever do nga makapa-increase pa sa gugma sa Ginoo, kay ang gugma sa Ginoo walay sama. Ingon pa ang verse Ephesians chapter 3 verse 18, ingon dire, and may you have the power to understand as all God's people should. Nabay mga katawhan sa Ginoo diri mayog amen. Unsa kadako wait lang nawala. How wide, how long, how high, and how deep His love for us. Makabaton taan ng gahom. Makabaton taan na nga gahom sa pagsabot. Unsa kalapad, unsa kataas, unsa kalalom, unsa ka how long, unsa ka taas ang gugma sa Ginoo. Na-experience na ba nimo na igsuon ka nang dili nimo mafathom ba? Kanang dili nimo masukod sa imong kaugalingon nga unsa ka amazing ang paghigugma sa Ginoo nimo? I know that you are right here, naglingkod ka din ha. Bisan ako sa kong kaugalingon mga igsoon, makaingon gid ko nga grabe gid kaayo ang paghigugma, super duper. Ang paghigugma sa Ginoo sa ako ang kinabuhi. And I know it goes the same way with you. So my question this morning, do you love God? Higugba ba ka sa Ginoo? O kanang atong pag-ani dinhi, atong pag-worship sa Ginoo, it's our expression. Atuan lang ng pagpakita nga nahigugma ta sa Ginoo, but really, how? Unsaon man nato paghigugma ang Ginoo? Unsaon man nato pagpakita? Unsaon man nato pag-increase pa? Unsaon man nato nga ipauswag pagid nato kay as our kanang pagpabilin sa Ginoo, mahimong atong paghigugma sa Ginoo mo increase pa, mo tubo pa. Nagtinguha ba ka ana igsuon? Or ni ani lang ka dinhi, mag-ani lang ka diri Sunday, kay Domingo man na. Wala lang di mo wala lang sa imong huna-huna, no, mo ani lang ka dinhi, check attendance lang inana. But no,
Hingon ang pulong sa Ginoo, let everything that we do, everything nga atong buhaton, ni lingkod man ka, ning kaon man ka, ning trabaho man ka, ning cell group man ka, naminaw man ka sa pulong sa Ginoo, in everything that we do, let it be nga ato ning gibuhat because that we love. Tungod kay nahigugma ta. Mahinumduman ta sa Ginoo kanong buntaga mga igsunin. In the really moodyo ni ang heart sa Ginoo nga when we were worshiping the Lord, sa dang nag-worship sa Ginoo ni ana gid ko sa Ginoo, Lord, wa gid ko nasayop. Ikaw gid ito ang nakigistorya sa ako ha. Kan word that we must come. Ubalik me ani the reason that everything is a matter of love. So maghisgot ta kanong buntaga dili man Valentine's Day karon, that every day should be a Valentine's Day for us mga igsoon. Amen. Tungod kay nangahigugma ta sa Ginoo. But first, tong isgutan first, loving God requires knowing Him. Ang paghigugma sa Ginoo nag-require, nagkinahanglan, it is essential, it is imperative, it is vital that we know Him. Ang tanan mo, igon, makaila ta sa Ginoo. Nakaila ba ka sa Ginoo? Siguro kita nakaila ta siya ang Ginoo, si Jesus, pakamatay sa cross. But really, daghan mata nakaila kinsa atong presidente karon, no? Basig wa mo nakabalo bago na atong presidente. Kaila ta sa iyang ngalan. Kinsa man atong presidente ron? Ha? Si BBM, di ba? Kailata, no, we know, kaila kinsa atong presidente, somehow na ay uban nga mas deeper yung pagkaila. Kung ba na kaila siya nga, ang puti daw, ang suoton gyud daw kuno ni Bongbong, dili gyud daw pwede nga magkunot. O di ba? In knowing a person, naay mga nakaila, gamay lang, na nakaila mas labaw pa kaysa atong pagkaila. Unang po tayo mga nailhan nga mas deeper good ang atong pag-ila. Tama ba? Okay. Gusto sa Ginoo karong buntaga mga igsuon nga, mo increase ang atong pag-ila diha kaniya. Aron sa dihang mo increase ang atong pag-ila kaniya, mo increase pud ang atong paghigugma niya. Amen? Loving God requires knowing Him. And that knowledge, o kanang pagkaila kaniya, begins with His Word. Nagsugod dinha sa iyahang pulong. Salamat sa Ginoo nga niya ka naminaw ka sa pulong sa Ginoo. Tungod kay pinaagi sa imong kanunay nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kanunay nga pagbasa sa iyang pulong. Kanunay nga we've been sa niagi nga bulan sa June increasing our faith, and we know we increase atong faith pinaagi sa pagpaminaw and also pag-increase sa ato ang pag-ila kaniya, pinaagi sa kanunay nga pagpaminaw sa iyang pulong, kanunay nga pagbasa sa iyang pulong. Ang ato ding paghigugma sa Ginoo mga igsuon, our love for God must be supported by good reasons or else it is baseless and not worthy of being called love. Kulang lang mo yung kag I love you sa usa ka tawo kung wala ka tinuod nga nakaila sa usa ka tawo. Tama ba? I have a good example for this. No? Nakuan lang ba, na-come across sa Facebook nga. Usa to ka reality show nga kuan ka ng sa Facebook niya nakit-an tong iyahang murag ka-chat. No? Baba, Pilipinas siya. Na yun, kuan siya ka ng single parent, single mother siya. Dayon, nangita siya og kanang kaayuhan sa iyang kinabuhi. Dito siya nangitag ka-chat sa Facebook. Unya, nakakuta siya Amerikano. Dito sa iyahang Facebook, dayon na sige sila chat hangtod nga kanang kadugay nilag chat ni anhi ang Amerikano dinhi kay gusto siya pakaslan. O di ba? Pag ani sa Amerikano, pagkakita niya sa Amerikano kay putot. Dayon kuan kanang naay diferensya mulakaw nga naana bitaw mulakaw. Wala day ito gipakita sa Amerikano sa ilang chat, mag-video call siguro sila. Wala day gipakita sa Amerikano kung kinsa siya tinuod. Diba? Ang katupong Pilipina, nag-expect ko siya nga Amerikano di taas jud. No, dayon kuan I don't know unsay panghitabo nga naingon ato to pero wala gyud sila tinuod di ay nagkailhanay. Pwede ra man good kaayo dinha sa labi pa LDR, no, long distance relationship o chat-chat lang. Pwede kaayo ka mag-pretend. Pwede kaayo
nimo ang imong gusto lang nga makita sa katawo, mulay imong gusto ipakita. Naget ninyo akong point? So pag abot diri sa Amerikano sa silang duha na nga shock. Primero, ang babae na shock siya nga nung dili taas, nga iniglakaw, magkiang-kiang pagyod, ana. Pagkauman, din nagkuyog na sila, ang Amerikano po, na-shock po siya. Kay ihang gibadlong ang Pilipino, iya man itong ginarrate, gibadlong niya kay nga naman bad breath ang Pilipina. Muto na. Usalang ka, 2 days lang silang nagkuyog, ning uli ang Amerikano sa Amerika. O ang Pilipina, iyahang gibulagan siya nga, wako nag-expect nga di day ka mao nga akong nailhan. Pero dito sa ilang mga chat-chat, daghan na kay silang mga I love you dito. Pag abot nga nagkita na sila, duha lang gani kaadlaw nawala na ang I love you. Di ba? So, diha nato makita, there is a foundation na ay ligon nga pundasyon ang tinuod nga paghigugma kung nakaila ka. Kana imong bana, kana imong asawa, karon nakaila na mangyud ka ana, makaingon pa kag I love you. Sa una katong I love you, sa una tong uyab pa nga wa pa nagkuyog, wa pa nagpuyo, murag lami kitong pagka I love you ha. Pero karon nga nakaila na ka, usahay murag lisod mo I love you lagi. Nangatawa ang mga minyo. Nakarelate mo. Pero mga igsuon, ang pagsulti og I love you is more than words. Diba, nakabalo, somehow, no? I can relate na ang pag-ingon ni mo, I love you, it's deal in spite of. Bisan pa, no? Bisan pag-ingon ani ka, I love you. Bisan pa og, kung nakaila ko nimo nga ingon ani ka, gugma gihapon ko nimo. Mauna mga igsuon nga atong pagkaila dinha sa Ginoo kinahanglan na ay foundation, na ay pundasyon. Kinahanglan nga nakaila ka sa Ginoo, kinahanglan nakasinati ka sa Ginoo sa iyang pulong. Our love for God involves intimacy and closeness. Indeed, knowledge is a natural consequence. Ang pagkaila usa lang nakaresulta sa imong pagkasuod. Intimacy. Sigig kauban, sigig kuyog, sigig istoryahanay. Tama? So it's a cycle. Kung gusto ka nga makailasag, kung gusto ka nga mas mahigugma ka sa Ginoo, imo siyang iluhon. Kung aron mailhan nimo siya makigkauban kaniya, ug sa sige nimo makigkauban kaniya, mailhan nimo siya mas more ka nga ma-close sa iya, mas muuswag ang imong paghigugma niya. Amen? The more you know, the more you love. Nabitaw kanabitaw mga fans, kinsa may mga sauna, mga fans club kaayo sa mga Katniel, mga usa pa na rin, hindi naman ko kabaluan ng mga uso karon sa mga artista. Diba? Kung fans ka, ilhon gid nimo, daghan kay kag tan-awon nga mga article or sa banang mga showbiz balita di aron mailhan nimo sa ganahan nga sa ninaw siya ganahan gyud na siya ani mga pagkaon kana sila mga inan mo bitaw nang naay mga stalker or naay mga kanabitang mga paparazzi kay ganahan kina sila mag-invade sa mga private life kay naapoy mga tawo nga namatan-aw aron mas mailhan nilang ilang mga gipang follow mga gipang sunod. Tama? Nganong man kita, dinha sa atong pag-ila, pagigugma sa Ginoo, ngano man nga kulang man ang atong kagana, nga musunod sa Ginoo, nga dig pagyud, nga ila pagyud. Mga igsoon sa atong pagbasa dahil sa pulong sa Ginoo, ako ning nakit-an ba? And as I was kanang nagtuon ko anil this week, na ay isa ka pastor yun siya, dina sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, dili lang di ay nga atong tanawon unsa ang gisulti sa Ginoo, unsa na para sa ato abat, dina sa atong pagtan-aw sa tan-awo nato, pagbasa sa pulong sa Ginoo, tan-awo nato, kinsa ang Ginoo nga nakig-istorya nato ana. Aron mailhan nato siya. Right knowledge, right emotion. Sakto nga pag-ila, sakto nga kahibalo, insakto pud nga emosyon nga atong makuha out of it. 'Di ba? Kung nakabaluta, kung nakailata, unsa kadako, kalapad ang gugma sa Ginoo nato, naapoy insakto nga emosyon nga makaingon pud ta maka-respond ta, maka-reciprocate ta, makabalos ta. Tuod kay sakto man ang atong pag-ila.
Tama? Pero kung mali ang atong pag-ila, para ana betang sayop nga kana betang first impression, nakita ninyo na kanang nabitaw mo'y mailahan nga kanang naamoy mahimamat nga permiro pa ninyong nahimamat din imong impression sa mura man siya ginstrikta oy mura man tan-aw na ko ani niya iyang kilay habog ra man kaayo murag lain man ni siya. Wa pa gani ka kaila, imo na siyang gi-judge. Day naan mo abot mo ang di ba tan-awa ang connection sa imuhang knowledge. Mubo ra imong knowledge niya, imo na siyang ang imong impression sa iya pa lang iyang outward nga appearance murag istriktahon gikan sa imong knowledge mo adto sa imong emotion. Then mo ana din ka nga dili ko ganahan niya. Di po di ko managad. Sagbahala na siya. O di ba? So ang imong knowledge ning adto sa imong emotion nga may reciprocate pug kaning ano pug kaning respond pug kaning balos pud ka nga kung strikta siya mas kuan pug ko o di ba ang emotion lain pero kung insakto imong pagkaibalo pagtan-aw pa lang gani nimo niya murag buutan ni siya murag okay ni siya amigahon. Di ba sa imong emotion mo ana din ka nga ako ni siyang kuanon kanang ila-ilahon. Ako ni siyang duulon. Naana dayon ang sakto nga emotion. Inana po din sa Ginoo mga igsoon. Kinahanglan mas makaila taglalom kaniya sa atong pagila din ingon ang atong gibasa nga text nga love the Lord your God with all your mind. No, with all your mind, with all your understanding. Gikan sa imong hunahuna insakto nga pagkahibalo kung kinsa siya mo sink sa imong emotion na makaingon ka, Lord, makaingon po ka sa Ginoo, I love you, Lord. Makaila ka niya that He is a God. No? Dili lang, I know mga igsuon nga, naanatay pagkaila sa Ginoo in our kanunay nga pag-anhi dinhi, reading the Word of God, pagbasa sa pulong sa Ginoo, but di lang dai dina, also applying the Word of God. Ang pag-obey, no, pag-apply sa pulong sa Ginoo in our situations, sa ato ang mga daily, no, matag adlaw na to nga mga gipang atubang, apilon nato dina ang pagtuman sa pulong sa Ginoo, apply what you have heard. No, ang pulong sa Ginoo, sa ding imong nadunggan, imo nang i-aplikar sa imong matag adlaw nga pagkinabuhi. Dili lang dinhi sa church nga imong aplikar nga naa ka diri maayo kaayo, pero inigawas nimo sa imong trabahoan, sa imong balay, wala nimo na aplikar, then you don't really know the Lord. Kaya imong pag-ila sa Ginoo, pag-apply ni sa imuhang kinabuhi. Kana mga igsoon, is experiencing our knowledge of Him. Pag-experience ni, pagsinati ni sa atong pagkaila niya. The more nga masinati nato ang Ginoo, the more ta nga makaila niya. The more ta nga mahigugma niya. Tama ba? Kanang imuhang kuan, kanang imong karelasyon karon tungod kay naghigugmaay mo, the more ka nga makasinati niya nga ingon ani ni siya everyday nagkauban mo ingon ani day ni siya masuko day ni siya kung inanion. Ganahan day ni siya kung ingon anion. Kanang mga ingon ana nga mga kasanatian mga igsoon, muuna ang makapauswag nimo sa imong pag-ila sa iya. And the more that you know her, the more nga nakasinati ka nga nagbalatian ka imong gi-apply ang pulong sa Ginoo, imong gi-rebuke ang balatian imong gi-claim by the stripes of the Lord Jesus na ayo ka. Ug naayo ka, then na-experience nimo that truly He is your healer. Then nakaila ka nga, moayo day ang Ginoo. Siya day ay ang ako ang Jehovah Rapha. Then makapasalamat ka, then makaingon ka, Lord, I love you, Lord. Salamat imo akong giayo. Sa panahon nga naa kay pagkinahanglan, gi-apply nimo ang pulong sa Ginoo. Lord, ngayon naunta ko mabalaka ani kay dako kay pagkinahanglan. But gi-apply nimo for the Lord, for my God shall supply all my needs according to His riches. Gitagpo sa Ginoo, din na sinati nimo nga provider di ay siya. Din nakaila ka sa Ginoo nga He is Jehovah. Nga mutagbo sa imong pagkinahanglan. Sa imong pag-ani dinhi pagsimba nimo sa Ginoo makaingon ka, Lord, salamat kayo, I love you, Lord. Kitagbo nimo ang akong pagkinahanglan. Nakuha ninyo akong point mga igsoon?
Sa imong pag-apply sa pulong sa first, no, murag step ba? Pagbasa nimo sa pulong sa Ginoo, nakaila ka niya. Pag-aplikar nimo sa pulong sa Ginoo, mas nakaila ka niya. Sa dihang mas nakaila ka niya, mas makahigugma ka niya. Or basin the opposite. Mayo lang ka, maminaw sa pulong sa Ginoo. Wala gani ka usahay, dili gani ka ganahan mo basa sa pulong sa Ginoo. Wala nimo gi-aplikar. So wala ka nakaila sa Ginoo. Pag ani mo dinhi, ni ani lang ka mo simo wala kay pakialam, dili gani ka makaingon sa Ginoo. Maka lift sa imong kamot pagpakita kay nahigugma ka niya. Then you really don't know God. Una mga igsoon, loving the Lord requires knowing Him. And that knowledge begins with His Word and applying His Word. Amen? Ang tanan mo ingon, ang paghigugma sa Ginoo is ang pag-ila sa Ginoo. Balik ko na to. Ang paghigugma sa Ginoo is ang pag-ila sa Ginoo. So the more ka makaila sa Ginoo, the more ka nga makahigugma sa Ginoo. Amen? Number 2. Promise jud ko ni pastora nga dali ra kay ang wali karon. To love God is to put Him first. Paghigugma sa Ginoo is pagbutang niya sa pinakauna. To put Him first, to make Him a priority. Pagkuan pa lang daan ka ng sa imong kinabuhi, una pa sa first. Muna dapat lugar sa Ginoo kung muingon ta nga nahigugma ta sa Ginoo. You see, it's not enough that we say to the Lord, I love you, Lord. It's not enough nga muingon kag I love you. Kinahanglan makita giuna nimo siya. Is He your priority? Una ba siya sa imong kinabuhi? Una ba siya sa imong panahon? Una ba siya in the morning, kung mutindog ka, mubakod ka, gikan sa imong gidaanan, una ba nimo siyang gihuna-huna? O giuna ni or sa imo pa lang ganing huna-huna, naghuna-huna na kay ang akong lungagonon. Ay, ang akong kuanunon karon, ang akong problema gahapon, unsaon pagsulbad karon. Giuna ba nimo ang Ginoo sa imong panahon? Giuna ba nimo ang Ginoo sa imong mga decisions? Sa imong mga desisyon, sa imuhang mga kanabang mo matter sa imong desisyon, imuha bang gikonsulta ang Ginoo ana? Una ba siya? In your finances, una ba siya? Makita na diha mga igsoon if you truly love the Lord. Mo bitaw ng attent. Kabalo ka ng tithes, no? Guys, good ganina. A tenth, kanang tenth is your first 10. Sa imong kinitaan, munay the best. Humayon ka sa Ginoo, I love you, Lord, and there is no question in your giving. Amen? Kung naa kay question sa imong paghatag sa imong tithes, mga igsoon, pag-uli di ay, kay wala pa ta nakahatag, ana. Kay dili man na ato ka ng tent. Kung naa kay question, ana, then you really don't love the Lord. Because if you love the Lord, then there is no question to it. Kana bitong nahigugma ka, wala may question imong paghatag. Mo na nga ang pag-return sa atong tithe, ingon ang pulong sa Ginoo. It's not about the money. Dili about sa kwarta, but it is about your heart. For where your treasure is, there your heart will be also. Kung higugmas nimo ang Ginoo, siya ang imong treasure. Amen. Siya ang imuhang pinaka-importante. Munang first, una pa sa first, kay importante kaayo. Amen? Una ba ang Ginoo sa imuhang pag-alagad? In your service, una ba ang Ginoo? Pero unya na lang, Lord, kanang di kay ko busy. Unya na lang, Lord, kanang mahuman na ang ako ang klase. Unya na, Lord, kanang mahuman na akong mga labhunon. Sometimes, mauna atong labhunon kaysa sa Ginoo. May pa ang labhunon.
Mas nahigugma pa ta sa mga labhunon. Ngayon ba na? God is your first kung siya imong gihigugma igsoon. Tanawa daw imong kinabuhi. Reflect on yourself this morning. Nang nasa mga online karon, tanawa daw, nauna ba ang Ginoo sa imong panahon, sa imong salapi, no, sa imuhang decisions, sa imuhang pag-alagad? Nauna ba ang Ginoo? Sahay, mas nauna pa atong trabaho, no? Nga inig ato sa trabaho, di kita pwede malate kay naay deduction. Di kita pwede malate kay kuan kanang i-please nato ang ato ang mga managers, i-please nato ang ato ang mga boss. Pero diri sa church pwede ra malate. Do you really love the Lord? Let Him be your first. Your top priority. Ang Salmo 73 verse 25. Nindot kayo ni nga passage ingon dinhi. Whom have I in heaven but you? Sa message nga translation ingon dinhi, you are all I want in heaven. Ikaw ra gyud akong gusto sa langit. Na-touch man ni Bishop Hurley sa iyang devotional. Ingon siya dito, nganong gusto man kamo adtog langit? Ha? Question. Nganong ganahan man kamo adtog langit igsoon? Kay ang lakwan nimo dito gold. Kay ang mga kuan dito kanang ang kuan dito perfect na, wala nay paghilak, wala nay problema. Ano gusto man kamo adtog langit? Ha? Si Salmista David ingon siya, gusto ko mo adtog langit. All I want, ingon siya dinhi you're all I want in heaven. Mo nang gusto ta, mo ni gusto nga ipaabot ni Salmista David sa ato, gusto ta mo adtog langit kay gusto ta makigkauban sa atong gihigugma. Pasig nawala na sa ato ano na natanawan bitaw nako say gusto na to lang ay mo gusto na ko mo langit Lord kay daghan kay problema diri sa kalibutan. Para maimpas na tanang utang, gusto na ko matug langit. That should dili di ayin mga igsuon. Kinahanglan di ay moabot na nga kuan sa atong kasing-kasing nga gusto ta mo adtog langit kay makigkauban na ta sa atong gihigugma forever and ever and ever. Amen. Amen? Samo sa giingon ni Salmista David, you're all I want in heaven. Lord, kung diri sa kalibutan, you're also all I want dinhi sa kalibutan. Whom have I in heaven but you? There is nothing on earth that I desire besides you. Wala gyud ko'y laing nga gitinguha dinhi sa kalibutan kung dili ikaw. Oh, pila ninyo mga lalaki nga maay kay moingon ani sa mga inyong mga gipanguyaban nga ikaw ra gyud. Inigmata na ko ang akong una-una naara gyud nimo ha. Ang mga bituon, ang mga bulan, daghan kaayong mga promises. Nga igsuon. Mahimo ni no nga mahimong tinuod ni sa akong kinabuhi ug sa imong kinabuhi. Na priority siya, una siya tungod kay gi-desire nato siya. Gitinguha nato siya. Wala na tay lain nga tinguhaon pa kaning kalibutan daghan kay gi-offer. Ngun ang pulong sa Ginoo, we cannot love this present world and love God at the same time. 1 John chapter 2 verse 15. Do not love this world nor the things it offers you, for when you love the world, you do not have the love of the Father in you. Sa Binisaya, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o ang kalibutanon nga mga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nahigugma sa Amahan. Unsa may naa sa kalibutan? Unsa may naang i-offer sa kalibutan, mga kalibutanon nga mga butang? Basig mo unay mauna sa imong una-una when you wake up in the morning. Ingon ang pulong sa Ginoo, wala ka mo tinuod na higugma sa Amahan kung nahigugma mo sa kalibutan ug sa mga butang sa kalibutan. Muniingon si David, Lord, ikaw ra gyud.
Gusto ko mo atog langit, Lord, kay naa ka. Na, mintras naapa ko dinhi sa kalibutan, wala po ko'y laing gitinguha, Lord. Kung dili ikaw, may sama unta atong kasing-kasing, ana, mga igsoon. Amen? Gusto ba ka, ana? Do you want that? Nga mahitabo sa imong kinabuhi? Put Him first. Make Him your priority. Amen? So, ang paghigugma sa Ginoo, number 1, ilha siya. Loving Him is knowing Him. Ikaduha, loving Him is himuon siya nga priority. Una pa sa first. Muna tatong motto mga igsoon. Kinahanglan ng Ginoo mauna. Ikatulo, to love God is to obey Him. Pagigugma sa Ginoo is pagtuman kaniya. John chapter 14 verse 15. If you love me, obey my commandments. Ang tanan mo ingon, obey. Obey. Pagtuman. 1 John chapter 5 verse 3. For our love for God means that we obey His commandments. And His commandments are not too hard for us. Wow. Ingon ang verse, for our love, ang atong pagigugma sa Ginoo, means nagpasabot nga nagtuman ta sa iyang kabubutan. And I love this verse kay naay sumpay. Ug iyang gisumpayan diri. Ug ang mga kasuguan sa Ginoo, ang mga commandments sa Ginoo, dili lisod buhaton. Amen? Mga igsoon, ang sekreto, aron dili lisod tumanon ang commandments sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo. Paminaw, ang sekreto aron dili lisod tumanon, dili lisod i-obey ang sugo sa Ginoo is higugmaon nato siya. Di ba sayon kaayo mo tuman kung nahigugma ka? Di na gani ka muhulat nga suguon, buhato na gani nimo, kay kabalo ka nga makalipay niya, tungod kay nahigugma ka niya. Tama ba? We naturally wish to please those we love. Natural na sa kuan pa, instinct na kanang mukuan na mo come out na nga easy sayon, wala dili na hunaon, dili na duhaan pa. Natural na nga atong i-please. Gusto ta nga malipay ang atong gihigugma. Gusto ta nga mo please those we love. When we love God, we will want to please Him and obey His commands. Kung tinuod ta nga nahigugma sa Ginoo, we will want. Gusto kayo ta nga malipay siya. Gusto kayo ta nga makapalipay ta niya. Ug ang makapalipay niya maunang pagsugot. Di ba mga ginikanan? Nabay mga ginikanan dire? Di ba malipay kay ta sa tong mga anak kung dali ra suguon? Wala ni amen. Di ba? Kanabi to mga anak, nabay mga anak dire? Ay, hinaya oy mga anak. Gusto mo malipay inyong mga mama ninyo? Mga papa, mga ginikanan, gusto mo malipay? Oh. Kanang dali ra mo tagaan kung unsa inyong gusto? Ngayo mo og kwarta tagaan niyo mo? Unay sekreto. Kanang mutuman dayon. Kanang muobey dayon. Wa pa gani sugua gibuhat na. Makapalipay. Sa dihang tinuod ay ka nahigugma. And you know, we can always do that, no? Makakuan man ta ka ng makabuhat man ta. But mahimong sayon. Mahimong dili burden. Pasig na kay gibuhat sa Ginoo pero burden na. I-check igsuon ang imong paghigugma sa Ginoo basig nakulangan na. Kay kung tinuod ka na nga higugma sa Ginoo, dili lisod. Dili ka magbagut-but. Kapuya, magsigig cell group. Kapuya, magsigig devotional. No! Ingon ang pulong sa Ginoo, it is not hard for you. Dili lisod. Dili nimo duhaan. Hatag na po.
sige na lagi nagkuan, kada Domingo, sige nagkuan ka ng challenge ug offering. Kung you question that, then you don't really, truly love the Lord. Unsa to mga igsoon? When you love the Lord, you obey. Mutuman ka sa kabubuton sa Ginoo. And loving God is loving people. Ang paghigugma sa Ginoo, paghigugma sa mga tao. Muuna nga, katong atong gibasa mga igsuon, sa Mark, chapter 12, verse 29 to 30, ang sunod nga verse, sa verse 31, nag-ingon, ang ikaduha nga labing mahinungdanon nga sugo, mao kini. Higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Ang tanan mo ingog, amen. Mao na, ang unang sugo, higugmaa ang Ginoo. Tibuok nimong singkasing, tibuok nimong huna-huna, kalag, o kusog. Og ang ikaduhang sugo, unsa to? Higugmaa ang imong isig ka tawo. Muna giingon ba nga, ang first rule, love God. Ang second rule, love other people. No, higugmaa ang imong isig ka tawo. Og ang imong paghigugma sa imong isig ka tawo, nagsumikad na sa imuhang pag-obey sa first rule. Paghigugma sa Ginoo. Mga igsuon, no, naiingon ba si Bishop? How can you love the Lord if you cannot love ang Ginoo? Kung saan mo paghigugma sa Ginoo, nga dili nimo makita, kung dinha pa lang gani daan sa imong makita, di nakakahigugma. Ningi adto na imong tapad, bi? Na I love you. Nga. Yugmata ka igsuon, no? With the love of the Lord. Basigi mo ng asawa niya, nakadungog na siya nimo, nangingo kag I love you, ato pang kuanin niyo kasal. Ingna daw na siya, I love you, I love you. Basigi mo ng uyab, imong tapad, swerte kay kakarong buntaga. Sige mo ng crush, na joke. Di ba? Mapakita din nato ang atong gugma din ha sa Ginoo by loving other people. Higugma sa atong isig katao. Kabalo ka, imong isig katao mga igsuon, dili lang na imuhang bana, dili lang imuhang mga anak, dili lang imong pamilya, imong isig katao, imong masilingan, even your enemy. Imuhan ng isig katao. Isuda, oy. Sayon, raman ang love your enemy kung naata sa simbahan. Pero kanang love your enemy sa gawa sa simbahan, lisod. Kabalo ka unsaon pagkahimong sayon, ana? Unsaon? Love the Lord. Hugugmaa ang Ginoo. Obey. Higugma ka sa Ginoo, mahigugma ka nga mo-obey sa Ginoo. Sa diyang magugma ka mo-obey sa Ginoo, ang mga lisod mahimong sayon. Mobitaw nang kanang mga promises sa mga uyab pa, lisod man gyud na sa kaon ang mga bungtod. Lisod man gyud kaayo kay kuan ka nang daghan kay obstacle pero para nimo gang. Walay lisod. Di ba? Pero ni kaminyo na lisod na sa pag-off sa suga, maglumbaan, magkunanay pag kinsay mo off. Mga igsoon, karong buntaga. Let us be a people, no? Usa ka iglesia nga mailhan nga kitang tanan nahigugma sa Ginoo. Mga katawhan sa Ginoo nga makapanghambog ta. Nga dili lang ta mo ingon sa Ginoo that I love you, Lord. Di lang ta mo kanta sa Ginoo that I love you, Lord, but tinuod na ay foundation, na ay unod ang atong pag-ingon sa Ginoo that I love you, Lord. And sa diha mo ingon ka og I love you, Lord, nakaila ka sa Ginoo una, ikaduha, first siya, priority siya, ikatulo, nag-obey ka. Nagtuman ka sa pulong niya. Nagtuman ka sa iyang mga sugo. And you cannot know unsa ang mga sugo sa Ginoo kung wala ka nakaila niya.
Wala ka nagpaminaw sa iyong pulong, wala ka nagbasa sa Bible. Nagtuyok lang na siya. And it is a perfect circle. It is a perfect cycle. Muna giingon, loving the Lord, atong verse, with all your heart, with all your mind, no, with everything that you are, with all your soul, with all your strength. Kani mga igsuon, kini nga phrase dinhi. No, it is a kanabang kompleto siya. When it is complete, sa dihang kompleto ni siya mga igsuon, muna siya gingon nga, kanabetang it is a circle, it is commitment. Ang paghigugma sa Ginoo is a commitment. Dili lang maingon ka sa Ginoo that I love you, Lord, kung maayo ang panahon. That even in the worst moments sa imong kinabuhi, makaingon kag I love you, Lord, kinakailamang ka sa Ginoo. Ug sa dihang makaila ka sa Ginoo, uswag ang imong pagigugma sa Ginoo. Sa dihang nakaila ka sa Ginoo in situations nga bisag lisod, ma-apply nimo kung kinsa ang Ginoo nga imong gihigugma, mas makaila ka niya. Last mga igsoon, end nako. Ngayon ko sa Ginoo, why? Nga naman Lord nga gusto man ka nga mo speak ani sa imong mga katawhan. No, and as I was ending my kanang pagtuon, labad kay akong ulo gabi. But in the middle of the night, ninsulti ang Ginoo gid sa akong heart. Ani nga verse sa Matthew chapter 24 verse 12 to 13. Wala man gud ni sa ako ang pagkuan nahuman na lang ko sa ako ang pag-prepare, but kagabi igiingnan ko sa Ginoo ani nga word. And I would like to share this. Matthew chapter 24 verse 12 to 13, ingon siya. Ug tungod sa kadaghan sa kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan sa mga tumutuo. Apan, ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan, mao ang maluwas. Palakpakan na to ang Ginoo mga igsoon. Pila na ang nawala sa gugma. Pila na ang nawala, ingon ng Ginoo, we're in the last days. Naanata sa katapusan sa mga katapusan. Ug ingon ang pahimangno sa pulong sa Ginoo igsoon. Listen. Daghan ang mawad-an o gugma. The love of many will grow cold. And even in 2 Corinthians chapter 3 verse 1 and 2 sa kanang verse no ingon diri, but mark this no pahinumdum gid ni nato, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves and lovers of money. Sa katapusan timan ini mahimong malisod gayod ang mga katapusang mga adlaw. Kay ang mga tao mahimong mahigugmaon lang sa ilang kaugalingon. Mahigugmaon sa kwarta. Mauna ang trend kayo karon, 'di ba? You see? Daghan kaayo makita nimo nga self-love. Wala may question na self-love. No, ato mang atimanon atong kaugalingon, ato mahigugmaon pod atong kaugalingon. Kay pag atiman man ang pag-atiman nato sa atong kaugalingon, it boils down that we love the Lord. It boils from nahigugma ta sa Ginoo mo nang giatiman nato mo na nahigugma ta sa atong kaugalingon kay ang Ginoo nahigugma biya nato. But kung imuha na lang gihuna-huna, imo na lang self-love, self tanan, una imong kaugalingon, tanan imong gihuna-huna, ikaw, mo na giingon sa Ginoo dinhi, mark this, timan ini mo ni ti mailhan sa katapusan nga kapanahunan karon, mo una ni karon. Mabugnaw ang gugma sa uban towards the Lord. Mga igsoon, I pray nga wala ni sa atoa karong buntaga. Kung nabugnaw manggali, mga igsoon, atong ipainit. Amen? Ato ang pangayon ng Ginoo, Lord. Gusto ko mo increase pa ang akong gugma nimo. Lord, gusto pa ko nga mas mo ila pa ko og dugang nimo, Lord. Aron nga makahigugma pa ko og dugang nimo. Kay ingon ang Ginoo dili, bisan pagdaghan ang mubiya. No, daghan ang wala ning tuman sa ilang commitment sa Ginoo. But, ingan siya, apan ang magpadayon.
Nagpadayon ba ka? Apan ang magpadayon, unsa man? Hangtod sa katapusan, mao ang maluwas. Linga imong padayon kita ha. Hangtod sa katapusan. Duha ra man ang katapusan. Katapusan sa tong kinabuhi or katapusan kay mobalik na ang Ginoo kwaon na ta. Hangtod sa katapusan, padayon igsoon kay mauna ang maluwas. Muna ingon ang Hebrews chapter 10 verse 24 to 25 and I end this. Let us consider to stir up one another to love. Atong dasigon ang matag usa nga mohigugma. Munang naa ka dinhi, moani gani ka dinhi, madasig jud ka. Munang ayog miss. Ayog miss sa panagtigom. No, kanang nasa online, no, maayo man kayo na amo dinha, pero the moment nga walay na yung mga kuan, no, na basig nakakagibati. Kung wala na balik sa panagtigom igsuon kay dinhi, mabati nimo physically na ma-stir up ka, madasig ka to love. Amen? To love and good works, not neglecting to meet together is in the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near. Nakita na nato, duol na gid ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Kung kabalo ka, ang balikan sa Ginoo, katong iyang bride, katong iyang pangasaw-unon. Ngano magminyo man, kay naghigugma ay. Ang asawa, ang babae nahigugma sa iyahang pangasaw-unon. Ang lalaki nahigugma sa iyang pangasaw-unon nga babae. Na ay wedding. It is a celebration of love. Nganong kuyugon man ka sa Ginoo sa langit? Unsa may reason? Tungod sa gugma. Niani siya sa kalibutan tungod kay gigugma kaniya. Gihatag niya yang kinabuhi aron bayaran ang atong mga sala. Aron kung mutuota niya, mu-respond ta anak nga gugma, muhigugma pud ta niya. Whoever believes in Him will not perish, but will have eternal life. And in eternity, mauban na nato, the lover of our soul, ang ato pong gihigugma, forever and ever, wala na'y panagbulag. Manindog ta mga igsoon. Let's all rise. Nagisgot ko karong buntaga about loving the Lord. Kung wala man gani kay laing mahinumduman sa ato ang gisgutan karon. Let it be nga magpabilin the desire kana nga tinguha nga gusto ka mahigugma sa Ginoo ug more ug dugang pa. Come on, close your eyes. Everybody, piyo nga imong mata. And just ponder, no, kanang pamalandungi lang ang imuhang nadungog. And let us ask the Holy Spirit this morning. Pangayua, i-desire sa imong kasing-kasing, Lord, gusto ko mahigugma, dugang panim o Lord. Di na sa kong paghigugma ni mo, Lord, gusto kong mamuila pa, aron makahigugma pa kong dugang ni mo. And Lord, I want every day sa akong kinabuhi, ikaw akong priority, Lord. Tungod kay gigugma ka nako, ikaw ang mauna. Gusto ko mas ma-obey pa ni mo, Lord. Yes, naka-obey na ka sa Ginoo. But gusto sa Ginoo nga, ma-obey pa ka og dugang. Unsa mga lisod nga mga butang sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga mahimuning sayon nga imong tumanon tungod kay nahigugma kaniya. Come on, kung gusto ka ana igsoon, just lift up your hands in the presence of God. Kung ikaw na kanong buntaga igsoon, come on, sa imong kaugalingon, bungat from your heart. Lord, I love you, Lord. And I want to love you more. Gusto ko nga mag-desire ni mo ka ng gugma, Lord, nga nag-increase. Gugma nga nagkainit. Gugma nga nagpadayon. Gugma nga kumitado. Hangtod sa katapusan sa akong gininhawa, Lord, I want to be in love with you. Let me know that love, Lord, nga mailhan ako. Unsa kadako, unsa kalapad, unsa kahabog.
ang imong paghigugma nako Ginoo aron nga maka-respond ko ana nga gugma. Makatubag ko ana nga gugma di man gyud mi makabayad Lord. But at least makapakita mi sa among tubag ana Ginoo nga klase sa gugma. Oh, come on, Ikson. We ask you, Holy Spirit, right now, oh Lord, pour out, Lord, a passion in our hearts, Lord, this morning. A passion to love you more. Yes, oh God, nakita ni mo ang mga kasing-kasing karong buntaga, Ginoo. Nakita ni mo unsa estado, Lord, unsa level, Ginoo, sa mong paghigugma ni mo, Lord. Nakita ni mo ni Ginoo. Kung naamay nabugnaw na karon, Ginoo, I pray, Holy Spirit, right now, oh God, pour out kainit, Ginoo, passion. A passion for you, oh God. Passion, Lord, to love you more. To know you more, Lord. To put you first and to obey you, oh God. Oh, come on, Ikson. Ingnan Ginoo, I love you, Lord. I love you, Lord. Sige, ingna siya. Unsay mong isulti niya. Out sa imong paghigugma niya. Paghigugma niya, pag-ilaka niya. Come on, Ikson. Sultihi siya, kinsa siya sa imong kinabuhi karon. And I love you, Lord. You are lover of my soul. I love you, Lord. And I want to know you more, oh God. Gusto ko makauban ka, Lord, every day, Lord. Gusto ko mo desire things more of you, oh God. Give us, Lord, that passion. Hallelujah. Come on, let's just sing this. I love you, Lord. Express imong paghigugma sa Ginoo karong buntaga, Igsoon. Gusto ko nga moawit ka ani like imong giawitan na sa imong atubangan. And that you love Him so much. Imo ning giawit niya. And nahigugma kaayo ka niya. Wa kay pakialam kinsay nakadungog nimo. Kay imong giawitan ang imuhang hinigugma. Hallelujah. Yes, Lord, we love you, Lord. We love to worship you, God. We love to express our love to you, Lord. Lord, I declare karong buntaga, Lord. Una nga Sunday for the month of July and all the Sundays, Lord, and all the months and all these years, the years that are coming, Lord. Mahimuming imo mga katawhan, Ginoo. Mga katawhan nga na ila, Lord, kay nahigugma minimo, Ginoo. And that love, Lord, makita sa mong kinabuhi. Tungod kay nahigugma pud mi sa mga tao, Lord. Nahigugma mi sa mga tao nga imong gihigugma. Loving you is loving people, oh God. Salamat, Ginoo, sa pag-renew ana nga gugma, Lord. Thank you, Lord, kay among gi-renew ni gugma, Lord. Our commitment of loving you, knowing you, putting you first, and obeying you, Lord. Among gi-renew din ha kanimo sa imong presensya karong buntaga, Lord God. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo, kay una ka nga nahigugma namo. Una nga makahigugma minimo. In Jesus' name. Amen. Amen. Come on, kung nahigugma ka sa Ginoo, musing kita karon, I love you, Lord. Ikatulo, amen. Sa pinakakusog, with all your heart, with all your mind, and with all your strength. Come on. 1, 2, 3. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, for your word. Malingkod ta mga igsoon.